Kining panahon na, mag-ahangad kas gobyerno, mamatay kagway samad. Walang malasakit sa mga Pilipino. XFM Katropa. Monay labing klaro diya mga higala. Kanang gihimo nila nga solusyon for compliance purposes. Guktan ninyo tong congressman nga way tambong-tambong. Way anino nakita pero present sa listahan. Nay, ang tambaulol. Ang igagaw ni Martin. Igagaw mga higala ni BBM. Way tambong-tambong sa hearing. Pero nasa attendance, kuyawa ni Moy. Murag yun ay katagiyas kongreso bay. Kuyawan ko ang porma ni Martin bay kay murag si Kim Jong-un. Diktador kay porma ba? No? Oh? Murag ganang sa una gani nga wa pa ni nga bulabog ni sige ba nigpakita mura man presidente ginastahan. Karon ga tago-tago. Pero nganong naaman lagi mga igala sa attendance? Sa man kag na pud ni. Kabuang na oh. Tulos sila. Ang amahan, ang inahan ug anak. Puro na mga kongresista, wala na bilin silang balay para mamahog silang iring. Puro na sila may galanas gobyerno. Okay, mga tarong, baga buhaya man po. Lain na,